mayroon din sa karsada guys, kay nami nagbuhat mi og kuan. Nagbuhat mi og kuan sa amo ang bap din ni namo guys. Nagbuhat mi og mga PWD ramp kay maglisod man sila og kat-kat kay walay agyanan sa wheelchair. Mao niya na ang mga kaubanan ay si Ayan, si ako, o kana sila si Sir Tibo, si Sunny og si Jeffrey. Tawa nagtamper na si Kuan, nagtamper na si Topi. May kay ideya si Tapi bright kay Topi may kay ideya og tamper kay kami wala mi tamper. Mao na nga kana mo yang gihimo. Unya nagmasa na sila si Sunny og si Michael para ibuhos namo anang naay giguba ba kay para ma-install na ang kuan agianan sa mga wheelchair. Mao na kuana na nabutangan na gi plansa sad na nilang kuan si Michael nag-ukay-ukay na sa masa si Michael si Sunny nabutangan na giplansa na ni Jeffrey. Mao na si Jeffrey say nagplansa og si Ayan si Ayan mo tig-finish sa kuan tig-finish sa kanang agi ni Jeffrey para kuan na finishing nya inagkahuman na ila sad nang badlis-badlisan. Si Sunny nagkuan nagrefill. Tarungan nagkuan Jeffrey, tarungan na og plancha ha kanang level jud. Even jud tanan ha kanang walay lamlaom. Charot. Demanding guys 9 minutes ay. Si Ayan tarungan na yan pasinawi jud nagmayo yan. Nya nagkahuman badlis-badlisan raman gihapon na. Tawa naan na taas na og namasa. Diri nga side wala pa siya nahuman og butang. Nag-ukay-ukay si Michael kay ibutang diha. Si Jeffrey sad mo ay mo plansa diha. Kana si Jeffrey mo say mo level diha mo ay mo kuan. Iyan ang gilinyahan kay nauga-uga naman ang masa. Linya-linyahan na sad na na amo ang leader ay si Engineer Modina. Hi sir, shout out. Si kuan na si Ayan o si Jeffrey. Mooy tigdok-dok si Jeffrey ang mga kaubanan na mo mao na li si Sir Tibo si Ayan o si Jeffrey